Hello, everyone. Welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, gikabuhi na ba ang tanan? Oh, gikabuhi na ba ang tanan? Mao kana ang amua karon nga kanibitang very popular nga question dito sa lain nga platform, kana bitang nagbulag na ba ang tanan or not recommendable na ba ang tanan? No, so mo ka na nga ako kung dadon dire, gikabuhi na ba ang tanan? So, ingon ani ni, dili na to pwede nga himuong seryoso ang kabuhi, because ang kabuhi, the more nga we get serious into it, the more na nga naa siya. Tungod kay sa atong gunang feeling, sa atong emotion, no? So, ang maayo ani ginatong buhaton, atong ilingaw-lingaw ng atong kabuhi, no? Ato gina siyang ilingaw-lingaw, kay kun ato kana siyang alkontrahon, wala gitay daganan. Say for example, gabi gikabuhi na pud ko kay gigutom, nagyud ko kaayo niya. Miadto mi ko sa kakananan sa Dapitan City, dugay pud kaayo naka-serve murag mga 30 minutes kapin, so gigutom nagyud ko kaayo, na kay ang among gi-order kay kuan man kaning alaon sa batong putahia, oy basta kay noodles unya dunay vegetables, then dunay sabaw, doon na po'y beef, no? So, tingalan na to, nalimot ko, no? So, mga kanto nga, hingpas-pas kong higup sa sabaw, kagigutom lagi ko. Kaya ka init-init man, amot medyo doon na ilang halang bapod ka to, kaya naman po ilang uso nga, butangan bitaw og mga kanang chili pepper, bitaw inana, so, wala ako kasabot niya, kaon ko, then kaon po kong siupaw, no? Nya, halagin ako kaon, halan ako kaon niya, wala na akong matikdi nga, daghang ikog nahurot kay gigutom lagi. So mauna nga milabad ang akong ulo pagkaugma kay nga acid misaka, no? So ang akong ika-advise niya na nga dili gid ta magpangutom, kay kun maggutma na kitag maayo, the tendency is mukaon gid kita to the max. Unya ang acid tungod kay daghan kita gikaon, mubuga kana siya tinuod, so mo develop na pod ang acid reflux, no? So, muna, musaka na po din dire, mga nana. So, ako lang yapon itong gi-expect siya nga, muto'y mitabo ka na ako. Pero, by God's grace, wala, no? Wala. Nindot kay kong tulog, because noodles naman good siya niya. Kuan man ka ng soft diet, no? So, kinahanglan usab nga, kung magabiin na, soft diet kita. Either noodles, or kanang mga arroz caldo, or linugaw, or oat, no? Kanang mga oatmeal. So, muna atong kanon lang, dili madisturbo ang atong tiyan, no? Nindot kay nga akong tulog gabi. Or is it because, kanibitaw nga akong chronic insomnia, nga matigom ang gabi, nga di ko katulog. So, lamig yung kaya akong tulog gabi, no? Dayon, so mga katong akong experience nga, kinahanglan nga dili kita magpagutom. Kay usag gina siya sa makakos o kabuhi, kanang masubraan kita sa gutom. Dayon, pag humanana, tungod kay nasubraan sa gutom, paspas og kaon. Pag humana na og paspas og kaon, mag-bloat na pod. May gani kay soft diet, no? Bloated na pod ang tiyan na, di na pod kahilisan in digestion. So, ingon ana, so as much as possible, kung gabi na gani, soft diet lang gid na siya. Aron dili madisturbo ang atong tiyan. Dayon, dili dayon mo higda, no? Maglakaw-lakaw, no? Mga 2 hours, di sa gid ta mo lie down, no? Mo lingkod po, dayon lakaw, mo lingkod, dili po kay magpuro ra lingkod og tan-aw niya ng TV o kana uban pang mga pasundayag diha, no? So ingon ana, and then dili ta magpadaog sa kabuhi, kay kun magpadaog kita ni ana, the more nga dili na siya muhawa na to. So naari gina nato, it's up to us. It's a matter of choice naman gud po nang naay nana, no? Kun piliun nato nga magsigita una sa kabuhion gid ta. Pareho na sa kung magsigita una sa atong hinigugma nga gibiyaan ta or kita mibiya, mag-uol gid ta. Pero gato lang pud nang wala lang pud, so wala, no? Ingon ana na siya mga friends, no? Mga kabuhionon family. So muna akong gi-intruhan karon og gikabuhi na ba ang tanan aron malingaw pud ta, no? Usa sa maka wala gyud anang kabuhi pud kanan, dili nato na siya una-unaon. Kaon lang ta diha, kaon og gamay, den pagkataon na pod kaon na pod, dayon inom og tubig, plenty of water, no? Ingon ana aron dili pud ta magka
UTI. Kaya kana UTI, mutungha ko na siya kauban sa kabuhi. Pag humana nagduna na ta UTI, kabuhion na pod. So, ingon anak, no? Mao ka na karon kaya ako kung natanaw nga, hala, dugay naman di akong wala maka-upload sa ako ang YouTube, no? So, inaana muna nga, every now and then, ako ra po ni siyang bisitaan kay luoy pod ang naghulat pod nato, no? So, mao ka na ang ato karon nga mubo nga hisgot-hisgot ni tungod sa kabuhi. So, di lang kita magpadaog anak, di ta magpalabi og kagutom, di pud ta magpabusog, dili pud ta maghuna-una sa atong mga problema kay mo gina ang kabuhi diha gina gatuyok-tuyok naa sa food, naa sa kagutom, naa sa kabusog, naa sa kagulanan, kasakitan, mga problema naa gyud ang kabuhi diha pud tungha gina. Pero dili lang ta mag-uol ni anak, no? Let us pray for our brothers and sisters sa Los Angeles nga biktima ni adtong wildfire, no? Whatever is that a wake up call or kana nga ang warning or reminder nga the God of the universe is not sleeping. He does not sleep nor slumber. Magtanaw ron na siya nato ug unsa itong gisulti, unsa itong mga attitude, no? So mao ka na ang ato karon nga gamay lang yung sharing sa ato ang gikabuhi na ba ang tanan, no? That's a good question, makalingaw pod, no? So bye for now, og have a good and godly day everyone.